Problema si mood mo. Puyar pa na bibi. Yung pasahero, taro nga pasahero. Para magsay na po siyang kamot ba? Line. Pasahero, imong tiili patong para dili makuan. Line. Ganag pasahero eh. Line. Ang buhok, taro nga kay maklarong agtang. Kaya mo lang, agtangon kita. Sige, ikaw na po dati. Kapoy, papa. Okay. Ginawa ko. Be, ako be. Tama na siguro ang Ria. Kapoy man. Tama na. Ha? Ay, nako. Nabip-bip. Malita. Yung bata. Pero ibalik sa tiyan sa inahan. Nabip-bip. Nabip-bip. Apa sih lo bantay? Tama na? Tama na? Tama na siguro.